Pastor, maayong hapon akong pangutana. Kini ikaunom kahampak sa pinadayag 16:12 ngadto 16. Literal ba kini? Unsa man ang buot ipasabot sa pulong Armageddon. Okay. Ato maning isgutan tong mga niagi kaning unom kahampak pero wala kay nato ma-stress ang word nga Armageddon. Ato sa tan-awon igsoon ang Revelation chapter 16, no? Ang iyang gibutang dinhi. Revelation chapter 16 dinhi nagsugod sa verse 12, no? Og sa iyang gingon dinhi hantod sa verse 16 nagingon. Ang ikaunom nga manulunda miyabo sa iyang panaksan, ibabaw sa dakong suba sa Euphrates, nahubsan kini sa tubig aron sa pagtagana sa gianan. Mulaos na lang tada igsoon sa gitawag og verse 16 kay ato naman ni siyang na-explain tong mga niagi. Kining 16 mo'y wala pa og ilang gipanagtigom sila sa dapit nga sa pinulungang Hebrehanon ginganlag Armageddon. So unsa man ning Armageddon igsoon? Nga kining word nga Armageddon iyang gisgutan ng Hebrehanon Har-Magedon. Now duha ni siya kapulong Har og Megiddo. Ang word nga Har igsoon nagpasabot og mountain o ang word nga Megiddo nagisgot og usa ka place, no? So gitawag natog Armageddon. Okay. Now, ingani igsoon, unsa man ning gitawag natog Megiddo? Usa ni siya ka lugar igsoon nga diin naa diha duol usab sa gitawag natog Euphrates. Unya kanang Euphrates mo ng boundary igsoon nga maggubat gani sila, magtabok sila diha, palibot usab sa Babylonia. Gwapo ang mga history nga atong mabasa niya na. Now kining gitawag natog Armageddon igsoon, imo makita nga kini siya nga usa ni siya ka dili man walay word nga mountain of gitawag natog Megiddo. Valley ang nakabutang niya na pero ato lang sang explain kadyot gamay ning mga butanga. Now kining Megiddo igsoon adunay tulo ka mga bukid diha nga naila. Ang usa gitawag natog Mount Carmel, no? Ang usa gitawag nato og Mount Tabor, okay? Ang usa gitawag natog Mount Gilboa. Okay? Now, kining Armageddon igsoon, mao ni ang dalan, murag highway ba, nga kung mopa-north ka, o adto ka makaadto sa Europe. Kung magpa-south ka, dinhi ka dapit abot sa Africa. Kung magpa-east ka, makiplaga din mo diha ang gitawag nato og Babylonia, nga karon mauna ng Iraq, unya paingon ka sa gitawag natog Asia Minor, nga na diha ang gitawag natog Turkey. Now, kanang gitawag nato og Armageddon, kanang Megiddo igsoon, gamay ra na siya 20 miles across. Mao na nga daghang mga theologian naguna-una diha kuno maggubat, of which makaingon ta ba nga tinud ka nga sa anang 20 mile across igsoon maigo ka ng tangke sa China diha, tangke sa Russia, unya naapay gitawag natog tangke sa Amerikano, sa Europe. Maigo ka diha nga mga lugar igsoon na mahibalo kita nga kini siya dili gid usa ka literal, no? Makita nato dili usa ka literal. Pero ingani igsoon na diha ang gitawag nato og Mount Gilboa. Kanang Mount of Gilboa nga na diha sa Megiddo igsoon, diha namatay si Saul o diha namatay si Jonathan, no? Now, dini usab sa gitawag ng Mount Tabor, kanang Mount Tabor igsoon, atong nahibaw-an nga naa diha ang gitawag natog og Mount of Transfiguration. Kung imo gintanaw ni igsoon sa sa Marcos kapitulo 9, bersikulo 3 ngadto 8, ato makita diha nga naa si Ginoong Hesus, naa si Peter, James and John, unya ang bukid na usab ang panagwa ni Christ, na naibiste nga puti, unya nakita day nila didto si gitawag nato og si Elias, gitawag natong Elias og si Moses, no? So, mo na history diya sa gitawag natong Mount Tabor. Now, nasa diya ang Mount Carmel. Kabalo bitas Mount Carmel igsoon, na diya ang gitawag natong contest between sa propeta sa mga gihagit niya ang mga propeta usab ni Ahab nga magsimba sa ilang Dios aron adunay kahibulungan mahitabo o adunay komprontahe or showdown nga nahitabo between sa propeta ug sa mga bakak nga pagtulunan. So naa diha sa gitawag nato og Megiddo. Now, kining Megiddo igsoon, naa ni siya dinhi sa gitawag nato og kining gibasa sa 16 bersikulo 16, no?
Pero ingani mga pinangga, dili man ni siya usa ka literal. Adunay panag-away between good and gitawag natog evil. When in fact, naay mga theologian karon igsoon nga nagatuki niining mga butanga nga kining word nga Armageddon balo biya ta nga kung idagan nato sa Hebrew nga pinulungan sa Old Testament og wala na siya vowel, unya ang ubang theologian mingon nga ang pagbasa niya is Harmoed. Unya, meaning to say, bukid sa tigumanan, Mount of Congregation. Unya, kung imong i-refer dito sa Isaiah chapter 14, verse 12 paingos 14, nga ang yawa mideklarar nga gusto siya mulingkod sa mga bukid sa Dios, gusto siya mahimong Dios, gusto siya mahimong nga hata sama sa hataas nga yamot. So imo makitaan nga naay gitawag nato og history sa ako nga punto igsoon mo ni ma-literal mga Armageddon o ma-Harmoed, walay problema. Ang importante adunay pag-away sa gitawag nato og dautan og maayo nga may resulta sa kapildihan sa dautan nga maoy pagbalik ni Jesus Christ. So mo na ato nakit-an igsoon nga mga punto dinhi sa balaan nga kasulatan. So adunay gitawag spiritual battle nga mahitabo between evil and coming of Jesus Christ. Gani padayag dinhi nga adunay mapintas nga mananap, adunay dragon, adunay espiritu nya imo makita kung ang Ginoo nay Trinity na say nakita nato di Trinity sa mga dautan ug kini mahitabo sa katapusang mga adlaw kay umong tan-aw dinhi nahulog man siya sa ika-6 plague nga kini siya mao ni ang ikaduha sa katapusan nga giisgutan natog sa Revelation 16 nga pagkatapos sa ikapito igsoon mao na ang pagbalik ni Jesus Christ. So, bueno.